Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Adunay daghang mga makapag-uol nga mga balita sa tibuok kalibutan karon. Ilabi na sa mga dagkong mga aksidente, daghang mga tawo ang nawad-an sa ilang mga kinabuhi. Usahay, ang mga biktima sa mga grabeng aksidente magpadala og usa ka mensahe o makiistorya sa sakop sa ilang pamilya sa cellphone sa katapusan nga panahon. Ug ang uban kanila gipaila pinaagi sa media. Sa kasagaran nga mga kaso, ang katapusan nga mga pulong nga ilang isulti sa katapusang mga gutlo silang kinabuhi mao, pasaylo ako nga dili ko maayo diha kanimo o ang ilang mga pagsugid nga gugma. Ang katapusan nga pagsugid nga gugma adunay dako nga gahom o kini nga pulong mao ang naibutang sa kinalawman sa kasing-kasing. Ang atong Hesus usab naghatag kanato og mensahe sa gugma sa katapusan nga mga higayon. Mao kini ang katapusan nga pito ka pulong sa krus. Sa ulo ni Hesus nawong og ang tibuok nga lawas na tabunan sa dugo ug siya gibitay sa krus uban ang iyang mga kamot ug mga tiil nga gilansang sa krus. Naganto siya nga sa grabe kaayo nga kasakit sa unom ka oras. Sa niini nga hilabihan nga kasakit, siya may pabilin sa matag pulong sa iyang katapusan nga kagustuhan sa paghatag kanato sa kinabuhi hangtod sa katapusan. Manghinaot ko nga inyong itakta kung unsa ang matang sa mga kasakit ni Jesus ang alang kanato ug unsa ang mga pulong nga iyang gibilin alang kanato bisan pa sa hilabihan nga kasakit. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga sa katapusan nga mga pulong ni Jesus nga maaktibo diha ang inyong kasikasing ug mahimong timailhan nga pusti sa paggiya sa inyong kinabuhi. Mga kaigsunan, ang ikalima nga pulong makita sa Juan kapitulo 19 bersikulo 28. Kini nagingon tapos niini nahibuluan ni Jesus nga ang tanan nahingpit na. Siya miingon, giuhaw ako ug sa duol diha usa ka panaksan nga puno sa suka ug ilang gibutang sa isupo ang usa ka ekspongha nga natuhop sa suka ug kini ilang gituno sa iyang baba. Kung ang usa ka tawo magdugo og maayo siya giuhaw kayo. Hilabi na nga sa Jesus gibitay sa krus alang sa taas nga oras sa ilalom sa makasunog nga kahayag. Siya napagawa siyang dugo sa taas nga panahon nga adunay dehydration. Mao nga ang iyang kauhaw kay mas ni grabe. Apan pinaagi sa pag-ingon nga giuhaw ako, sa Jesus wala lang nagiskot bahin sa iyang pisikal nga kauhaw. Kini nga pulong adunay espiritual nga pasabot usab. Sa Jesus minghangyo sa atong mga magtutuo nga wag tangon ang iyang kauhaw pinaagi sa pagpahiuli sa bilis sa iyang dugo. Unya, unsa man nga paagi nga mabawi nato ang bilis sa dugo ni Jesus. Ang rason nganong si Jesus mimpaaga sa iyang dugo mao ang pagtubo sa katawhan nga mao ang mga makakasala. Busa aron sa pagbawi sa bili ni Jesus mao ang pagluwas sa mga kalag nga moadto sa impyerno. Kini mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa mas makugihon. Himua nga mas daghang mga tawo ang modawat sa Ginoo ug padala nila ngadto sa pagsulod sa langitong gingharian uban sa pagtuo. Ang laing pamaagi kaysa pagsangyaw sa ebanghelyo sa direkta mao ang pag-ampo alang sa mga kaluwasan sa mga kalag ug sa paghatag sa mga halad alang sa misyonaryo nga buhat sa pagluwas usab sa mga kalag nga dili direkta. Ang rason ngano nga sa Jesus miingon giuhaw ako mao ang paghawhag kanato nga maningkamot sa pagluwas sa dugang pang mga kalag. Sa diha nga sa Jesus miingon giuhaw ako, ang usa ka tawo may kuha og usa ka ekspongha. Gipuno niya kini sa aslom nga bino ug gibutang kini sa itaas sa usa ka bagakay ug mihatag kaniya og usa ka mainom. Ang ekspongha mo tuhop sa basa mao nga kini nga tawo naghatag og ekspongha nga puno sa aslom nga bino aron nga sa Jesus makasuyop gikan niini. Apan ang rason nganong sa Jesus mingdawat niini dili aron palong ang iyang kauhaw. Siya mingtilaw lang niini tungod kay kinahanglan niya nga tumanon ang espirituhanon nga pasabot sa pagtilaw sa aslom nga bino sumala sa gitagna diha sa daang tugon. Ang tagna sa Salmo kapitulo 69 bersikulo 21, kanako na naghatag sila usab og apdo nga akong pagakanon ug sa akong kauhaw gihatagan ako nila og suka nga pagaimnon. Unya, unsa man ang espirituhanong pagsabot sa pagtilaw sa aslom nga bino? Kini nagsimbolo nga pinaagi sa pag-inom ni Jesus sa aslom nga bino, siya mingtugot kanato nga mainom kita sa bag-ong bino. Ang aslom nga bino nga mao ang daan nga bino nagtumong sa balaod sa daang tugon ug ang bag-ong bino ngadto sa balaod sa gugma nga hingpit pinaagi ni Jesus. Sumala sa balaod sa daang tugon, ang mga makakasala kinahanglan makadawat sa silot ug aron mapasaylo sa ilang mga sala. Sila kinahanglan nga muhalad sa mga halad sa dugo nga sa mga mananap. Sa matag panahon nga sila makahimo og mga sala, sila kinahanglan nga mopatay og usa ka hayop ug sa paghalad sa mga halad sa dugo. Apan si Jesus nahimong panghimayad nga sakripisyo ug mitubos kanato gikan sa tanan nga mga tunglo sa balaod pinaagi sa pagpakamatay sa krus. Kini nagpasabot nga siya nakadawat sa aslom nga bino alang kanato.
Mga kaigsunan, ang ikaunom nga pulong makita sa Juan Kapitulo 19, versikulo 30. Kini nagingon sa nakainom na sa suka, siya miingon tapos na. Ug siya dinuko ang ulo mitugyan sa iyang espeto. Kini nagpasabot nga natuman na ang kapangandaman sa kaluwasan sa tao, sa bug-usog iyang natuman ang balaod uban ang gugma. Unsang buot ipasabot pinaagi sa pagtuman sa balaod uban sa gugma. Sumalat sa balaod ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Mao nga ang tanan nga mga makasala nakadawat sa silot sa sala ug moadto ngadto sa impierno. Usab aron sa katawan sa Dios makadawat sa kapasayloan sa mga sala, sila mohalad sa mga halad sa dugo sa matag panahon pinaagi sa pagpatay sa usa ka baka nga bayi o usa ka nating karnero. Apan si Jesus mitubos kanato gikan sa tanan nga mga tunglo sa balaod, pinaagi sa pagpakamatay sa krus. Sa Hebreo anon Kapitulo 7 versikulo 27 nagingon, lahi sa uban nga mga labong saserdote siya wala makinahanglan sa adlaw-adlaw nga paghimog mga halad inihaw. Nahawa na alang siya kaugalingong mga sala ug bunga alang sa mga sala sa katawan. Kay kini gihimo niya sa makausara sa walay mga pagsubli-subli sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Kini nga katubsanan nga proseso gihimo uban sa grabe nga gugma nga kita dili makatungkad. Unya unsa man ang kinahanglan natong buhaton karon? Ang atong Ginoong Hesus natuman ang tanang providensya sa Dios ug nahimong hari sa tanang hari ug Ginoo sa tanang Ginoo. Mao nga atong tumanon ang kabubuton sa Dios diri kanato. Unsa dayon ang kabubuton sa Dios alang kanato? Kini mao ang atong bugos nga pagkabalaan o pagkamatinud-anon. Atong tumanon ang siyam ka mga bunga sa Espiritu Santo sa espiritual nga gugma ug mga kabulahanan ug muluwas sa daghang mga kalag-ingon nga ang Ginoo misulti kanato nga mahimong iyang mga saksi ngadto sa katapusan nga bahin sa yuta. Manghinaot ko nga kamo mahumana sa pagpangandam isip nga mga pangasaunon sa Ginoo sa dili pa mobalik ang Ginoo ug tumanon ang tanan ninyo mga buluhaton nga gihatag sa Dios. Giawag ko kamo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa nga mokumbisal na tapos ko na ang tanan nga mga butang. Ang katapusan nga ikapito nga pulong makita sa Lucas Kapitulo 23 versikulo 46 kini nagingon, unya si Jesus mituwaw sa makusog nga tingog nga nagingon, Amahan, nganha sa imo mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa pagkapamulong niya niini, nabugto ang iyang ginawa. Sa ikaapat nga pulong sa katapusang pito ka pulong si Jesus wala magtuwag sa Dios Amahan. Apan Dios, kini tungod kay si Jesus gilansang sa krus puli sa mga kasala. Ug kini aron makaamgo kita sa Jesus bugos, nga gibiyaan sa Dios alang kanato. Apan tungod kay si Jesus natuman naman ang tanang kapangandaman sa kaluwasan, siya nagming tawag sa Dios nga Amahan. Dinhi kini miingon nga mituwaw sa makusog nga tingog. Sa gipatin-aw nako ato kini tungod kay ang katapusan nga mga pulong ni Jesus kinahanglan nga madungog sa katawhan. Usab ang laing mga ason ngano nga siya misinggit sa usa ka makusog nga tingog tungod kay kini mao ang kabubuton sa Dios sa pagtuwaw sa pagampo. Sa Jeremias Kapitulo 33 versikulo 3 nagingon, Tawgon mo ako ug ako motubag kanimo ug magpakita kanimo og dagkong mga butang ug malisod ug mga wala hibaloi. Sa daghang mga lugar sa daon ug bag-ong tugon ang Dios nagsulti kanato sa pagsinggit sa pagampo. Sa diha ang butang nga mga tawo nga sa Bartimeo miduol kang Jesus siya misinggit sa makusog nga tingog. Bisan ang mga tawo sa palibot niya kanang sulti kaniya sa paghilom siya mitawag sa hinuon sa makusog nga tingog. Unya sa katapusan nakadawat siya og tubag. Ang buhat Kapitulo 7 versikulo 59 naghulagway sa usa ka talanawon din si Esteban namatay nga usa ka martir samtang nagsangyaw sa ebanghelyo. Kini nagingon, ug samtang gipangbato nila si Esteban, siya nagampo nga nagingon, Ginoong Jesus dawata nga akong espiritu. Atong makita nga siya nagsinggit diha sa pagampo samtang siya gibato ngadto sa kamatayon. Sa Juan Kapitulo 11 versikulo 43, sa dihang si Jesus mipabalik og buhi ni Lazaro, siya misinggit sa usa ka makusog nga tingog. Lazaro umarika sa gawas. Upad na kaadlaw sukad si Lazaro namatay ug dihay baho nga nagadunot, apan ang atong Ginoo misinggit gihapon sa usa ka makusog nga tingog. Sapagkat tinuod dili siya kinahanglan nga usinggit sa makusog nga tingog. Ang mga tawo duol kaayo ngadto kaniya. Mao nga sila na magkadungog kaniya bisan sa pasahinay nga tingog. Ang atong Ginoo usab nagasunod sa pulong sa Dios. Siya misinggit sa usa ka makusog nga tingog. Lazaro gawas. Kinahanglan ninyong malumpag ang garbo sa ugabaday ug mosinggit uban sa usa ka makusog nga kutingog sa inyong mga pagampo sumala sa pulong sa Dios. Wala ko maingon nga kamo magsininggitay apan maayo gid kini nga sa pagpataas sa inyong tingog aron nga ang mga anghel sa Dios makatungog gyud kaninyo. Ako mipasabot ninyo kung ano nga kamo kinahanglan nga mosinggit uban sa usa ka makusog
makusog nga tingog sa pag-angpo. Ang atong Dios nga Amahan nagtan-aw sa tong kasing-kasing apan adunay mga anghel nga nag-record sa inyong mga pag-ampo ug dalon ngadto sa Dios nga naa sa langit. Ug sila dili makasabot kaninyo kung kamo nag-ampo lang sa hilom. Apan adunay mga higayon nga kamo kinahanglan nga mag-ampo diha sa hilom. Pananglitan diha sa usa ka bus or sa usa ka restaurant o sa laing pang mga lugar. Bisan diha sa mga dapit din kini makasamot sa ubang mga tao. Sa diha nga ako nag-ampo ako musulti aron nga ako mag-ampo madungog sa labing menos nga mga tao nga naa sunod kanako o sa mga tao nga uban kanako. Dili sa makusog nga tingog nga makasamok sa ubang mga tao apan uban sa usa ka volume nga mahimong makadungog nga tin-aw. Sa dihang sa Jesus nag-ampo sa Getsemani, siya nag-ampo pag-ayo uban sa tanan niyang mga kusog nga ang iyang singhot kay nahimong sama sa tulo sa dugo. Ang medikal nga mga doktor miingon kung mapakapuyon ang inyong kaugalingon sa hilabihan ang kapilarya nga sudlanan mubuto ug ang dugo mogawas sa uban sa singhot. Mao nga ang singhot nagatulo sama sa mga tulo sa dugo. Kay dili mahitabo kung kamo mag-ampo lang sa hilom. Ilabi na nga ang gabi sa Israel kay tugnaw. Tungod kay sa Jesus misinggit gyud bisan sa singhot ug ilabi na siya nagbudlay sa pag-ampo sa hilabihan nga sa ang iyang singhot sama sa dugo nga nagataktak sa yuta. Syempre, may mga panahon nga kita mag-ampo diha sa kahilom. Apan sa diha nga kita mag-ampo sa regular nga basihan, kita mag-ampo uban sa tanan natong mga kasing-kasing. Sa Jesus nag-ampo sa usa ka makusog nga tingog bisan sa krus aron sa pagsulti kanato sa kabubuton sa Dios sa tin-aw o sa pagbuhat sumala sa kabubuton sa Dios mismo. Sunod, sa Jesus mitugyan sa iyang espiritu ngadto sa kamot sa Dios nga nagingon, Amahan nganha sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Sa dihang si Jesus namatay sa krus, ang iyang pisikal nga kinabuhi kay natapos na apan dili ang espirituhanon nga kinabuhi. Ang atong amahan nga Dios modawat sa espiritu. Ang mga tawo wala lamang naglangkob nga makita sa lawas, sila naglangkob sa espiritu, kalag ug lawas. Ang lawas mao lamang ang sudlanan nga naglakip sa espiritu ug kalag, bisan tuod ang lawas mamatay ug mahimong mawala, ang espiritu mao ang walay katapusan ug dili gayud mahanaw. Ako may pasabot na mahitungod sa espiritu, kalag ug lawas kapin 40 na kasesyon. Tuguti kong musulti kaninyo sa makadiyot niini. Gibuhat sa Dios ang lawas ni Adan gikan sa abog sa yuta o gihuipan sa buho sa iyang ilong o giginawa sa kinabuhi. Unya ang bini sa kinabuhi nga mao ang espiritu ni Adan kinabuhat. Ang Dios gipuno sa kaybalo sa espiritu nga mao ang kamatuoran ngadto sa espiritu ni Adan ug ang kasing-kasing ni Adan mao ang bini sa kinabuhi nga gilibutan siya sa kaybalo sa kamatuoran. Busa mao nga si Adan gitawag usa ka buhi nga ka espiritu. Sa sinugdanan ang espiritu ni Adan mao ang labaw nga ibabaw siyang kalag ug lawas. Tungod kay siya ang espiritu nga napuno sa kamatuoran, ang kalag kontrolado sa espiritu lamang nga naay matinud-anon nga mga hunahuna ug ang lawas kay kontrolado sa espiritu milihok usab sa kamatuoran lamang. Apan human si Adan mikaon gikan sa kahoy sa kaybalo sa maayog sa dautan ang og nagbuhat og masala ang iyang espiritu kay namatay. Ang kamatayon sa espiritu nagpasabot nga ang komunikasyon diha sa Dios naputol kay dili na aktibo gayud. Tungod kay ang komunikasyon na mihunong naman kay dili na makadawat sa kaybalo sa kamatuoran sa bisan unsa. Busa ang Biblia nag-ingon nga mga hentil nga wala makadawat sa balang espiritu sa Dios, mga patay bisan pa nga sila man naginhawa og buhi. Sila buhi sa pisikal nga lawas apan sila patay. Sa diha nga ang espiritu nga mao ang agalon namatay og nahimong dili na aktibo, ang kalag mimpuri sa dapit sa galon sa mga tao ug misugod sa pagkontrolar sa lawas. Ug ang kalag midawat sa kahibalo sa kabakakan pinaagi sa buhat ni Satanas. Ang tanan nga mga kinaiya ug ang matang sa kasing-kasing nga iya sa Dios misugod na nga mawala og hinahinay. Ang kabakakan miadto na sa mga tawo ug kini nagpasabot nga ang kamatuoran kay nagsugod na nga mawala. Sa diha nga mga kahibalo sa kabakakan naglibot sa bini sa kinabuhi aron sa paghimo niini nga dili aktibo, kita miingon nga ang espiritu kay patay na. Apan bisan tuod nga ang espiritu kay patay og dili aktibo, kini dili mahimo nga mahanaw. Tungod kay ang espiritu sa mga tawo naglangkob sa ginhawa sa kinabuhi sa Dios nga walay katapusan. Unya, unsa may mahitabo sa kalag sa diha nga ang lawas kay mamatay? Kaya mga tao adunay espiritu sa diha nga sila adunay operasyon sa kalag, ang operasyon miagi ngadto sa kasing-kasing. O kini natala sa kasing-kasing, busa ang kalag dili mawala apan natala sa espiritu. Busa kini ana bisan sa walay katapusan inubanan sa espiritu. Sa diha nga si Jesus miingon sa imo mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Kini nga espiritu nagpasabot nga espiritu uban sa kalag nga hiniusa.
Ang balaan nga espiritu mo balik-balik og pukaw aron nga ang bini sa kinabuhi nga natulog kay mapabuhi. Kini mo dawat sa mas daghang kamatuoran ug tungod kay kamo magbuhat sa humala sa kamatuoran, kamo magsugod sa pagsalikway sa kabakakan. Unya, ang mga kamatuoran mahimong masligon. Unya kamo magsugod na sa pagpakig-istorya sa Dios pag-usab ug madawat sa kamatuoran gikan kaniya. Kung kamo moara nga sa espiritu bisan unsa pang inyong makita madungog ug masulti ang tanan kay kamatuoran. Busa kung gusto nato nga ang bisan unsa nga mga butang diya sa atong kasing-kasing, kini mabuhat sumala sa atong gusto. Kini tungod kay kung unsay atong gusto sa atong kasing-kasing, mao ang kamatuoran og kaayo. So, ikatulong Juan kapitulo 1 bersikulo 2 nag-ingon, hinigugma gipanghinaot ko nga mauswagon unta ikaw sa tanang butang ug maayo ka sa paglawas. Maingon nga nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Ingon nga ang imong kalag mauswagon nga mao, ingon nga ang imong kasing-kasing puno sa kamatuoran. Kamo mouswag diha sa tanan nga mga bahin ug sa maayo nga panglawas. Sa 1 kapitulo 3 bersikulo 5 nagaingon, ug si Jesus mitubag, sapagkat tinuod, magaingon ako kanimo gawas kung ang tawong igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Sama sa giingon kadtong natawo pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, sa ato pa mao ang mga tawo kansang mga espiritu na buhi pag-usab. Mamatay dinhi sa yuta ang ilang espiritu uban sa kalag nga nahiusa moadto ngadto sa gingharian sa langit. Kung kamo nakakita sa kadaghanan nga mga kamatayon sa mga tawo, nga kamo nasayod nga ang mga nagpuyo sa dautan anay dakong kahadlok sa gayon nga sa ilang kamatayon nga nagabli sa ilang mga mata, apan ang mga tawo nga anay kasiguraduhan sa kaluwasan dili mahadlok sa kamatayon. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 8 nagingon, busa kita mga masaligon ug palabihon pagani hinuon nato nga mahimulaag kita sa lawas ug maanaa kita sa atong pulayanan uban sa Ginoo. Atong makita nga si Apostol Pablo gusto hinuon nga matapos ang kinabuhi sa madali ug maadto sa Ginoo. Sa panahon sila kamatayon ang katong mga tawo nga naay mga pagtuo nga magasugid sama ni Jesus Amahan, sa imong mga kamot akong itugyan ang akong espiritu. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Si Jesus nagampo nga siya ming tugyan sa iyang espiritu ngadto sa mga kamot sa Dios. Kini nagpamatuod nga siya nagatuman sa tanan sumala sa providensya sa Dios. Kini mao ang Dios nga nagkontrol sa kinabuhi, kamatayon, swerte o katalagman sa kasaysayan sa tao. Sa Juan kapitulo 4 bersikulo 35 nagaingon, si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mo ang pagbuhat sa kabubuton, sa nagpadala kanako og sa pagtuman sa ipabuhat niya. Sa gingon, si Jesus nagtuman lamang sa kabubuton o kaluoy sa Dios nga Amahan. Ang Dios nagsugod og muhuman sa tanang butang og gikuha ang espiritu ni Jesus usab. Busa, sa diha nga ang tao magampo alang sa usa ka butang, kita magampo nga sa ngalan ni Jesucristo. Apan ang motubag mao ang Dios. Tungod kay ang bugtong nga anak sa Dios nga si Jesus nimpaaga sa iyang dugo aron sa pagpasaylo sa atong mga sala og nahimong panghimayad nga sakripisyo alang kanato. Ang Dios nag-ingon nga siya motubag kanato kung kita magampo sa ngalan ni Jesucristo. Apan, ang motubag sa pagampo og nagmando sa kinabuhi kamatayon swerte ug katalagman sa mga tawo kay mao ang Dios nga Amahan. Sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 29 hangtod sa 31 nagingon, dili ba ang gagmayng mga langgam ginabaligyan man lamang sa tagura ka buok sa usa ka dako? Ngani wala ibisan unsa kanila nga mahulog sa yuta nga dili mahibaluan sa inyong Amahan. Bisan pa gani ang buhok sa inyong mga ulo na ihap na tanan. Busa ayaw kamo pagkahadlok, kamo labaw pang bili kaysa sa daghang mga langgam. Kung kamo makasabot sa espirituhanon nga pasabot ni ini nga bersikulo o gitatak kini diha sa inyong mga hunahuna, kamo makahimo sa pagtugyan sa tanang butang ngadto sa mga kamot sa Dios. Nganong masakit man ta og dili maayo? Nganong kamo usay makadawat og mga tubag og dili makadawat sa tubag sa laing mga panahon? Kung wala ang pagtugot sa Dios, bisan ang usa ka guryon dili mahulog sa yuta ug ang Dios mahibalo bisan sa tagsa-tagsa nga buhok sa atong mga ulo. Kung tinuod kamo mosalig sa Dios uban sa pagtuo, walay rason alang kaninyo nga mahimo nga mga masakiton og dili makadawat sa mga tubag. Kini dili lamang mahitungod sa mga sakit, kini sama sa mga panalangin diha sa inyong mga negosyo ug trabaho o sa diha nga kamo mabuhat sa mga buluhaton sa Dios. Karon, kamo adunay pangutana. Kini giingon nga ang espiritu ug kalag moadto sa gingharian sa langit nga hiniusa ug ang mga kalag sa mga mananap mahimo nga mahanaw. Unya alang sa mga wala maluwas ang ilang mga espiritu kay patay. Busa kung sila mamatay karon sa unsang paagi nga ang kalag lamang nga ang moadto sa impyerno. Dili ba kini mahimo nga mahanaw? Dili. Kini dili mahimo nga mahanaw. Kini nga kalag mananaa sa espirituhanon nga lawas ug moadto sa impyerno.
Ang espirituhanon nga lawas nimutang sa tibok lawas. Ang inyong espirituhanon nga lawas adunay susama usab nga porma sa inyong pisikal nga lawas. Busa sa diha nga ang usa ka espiritu sa mugawas, makita ninyo nga ang espirituhanon nga lawas nga maura gihapon. Sa tingob ang mga tawo nga moadto sa impyerno aduna ray kalag ug ang mga tawo nga moadto sa langit adunay espiritu ug kalag nga naa sa lawas nga espirituhanon. Busa, bisan tuod wala ako'y kusog nga memorya, wala ko kabati og kabalaka tungod kay ang akong kalag iya man sa espiritu nga inubanan sa espiritu. Syempre, alang sa pisikal nga mga butang ako makabati og kabalaka. Ako dili makahinumdum sa ngalan sa mga tao o sa pipila ka mga pizza o numero sa telepono. Apan tungod kay wala ako magpuyo sa butang sa unod, kun dili sa espiritu, ako wala makabati og kabalaka. Kini kay tungod kay ang akong kalag nga inubanan sa espiritu akong mahinumduman ang mga butang sa matag gigayon nga kinahanglanon. Ang atong Ginoo wala gayoy bisan unsa nga kalag nga iya sa unod, mao nga ang iyang kalag hingpit nga iya sa espiritu. Kini sama kang Esteban tungod kay siya gipabalaan og walay matag sa dautan, ang iyang tibok kalag iya sa espiritu. Apan unsaon kung kamo maluwas pinaagi sa pagtuapan kamo wala pa makaadto sa espiritu o nagpabilin gihapon sa unod. Unsa may mahitabo sa inyong kalag? Kana nga kalag magpabilin niini nga yuta ug mahimo nga mahanaw. Unya unsa man ang mosaka, ang kalag lamang nga iya sa espiritu nga moadto. Busa, sa langit ba mahimo ba nga maanaay mga sayop? Syempre wala. Mahimo ba nga adunay pagdumot? Dili gayud na mahimo. Aduna bay pagpanapaw? Kini dili mahimo. Ngano? Kini tungod kay ang kalag nga iya sa unod dili mosaka didto. Kamo mahimong mahinumduman lamang ang mga butang nga iya sa espiritu. Busa kini matahom ug walay gayud daotan. Mao nga ang langit nung gingharian kinahanglang mabahin. Ngano? Kadtong nagtuman ang espiritu sa bugos kinahanglan nga magpuyo nga hinuusa. Kadto lamang gagmay ang espiritu makapuyo didto sa paraiso, sa una nga gingharian o sa ikaduha nga gingharian sa langit. Along sa mga tawo nga nahulog sa impyerno, ilahara nga kalagang moadto tungod kay sila wala may espiritu nga nakabot. Busa sa diha nga sila moadto sa impyerno, sila mo pagawa sa ilang mga daotan sa walay katapusan. Unsa pagiyod ka malipayon ang langit no nga gingharian tungod kay wala may daotan didto. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Akong gihatag ang mensahe bahin sa katapusang 7 ka pulong sa cross hangtod niining seksyon. Ang ikalima nga pulong mao ang giuhaw ako, kini mao ang timuos nga hangyo ni Jesus nga nagsulti kanato aron sa pagbawi sa bilis sa iyang dugo nga gipaagas alang sa mga kasala sa pagkahulog ngadto sa impyerno. Ang Dios gusto nga mosangyaw kita sa ebanghelyo pagluwas sa daghang mga kalag pinaagi sa niini nga pulong. Ang ikaunom nga pulong mao ang natapos na. Kini napasabot nga si Jesus nagtuman sa kabubuton sa Dios sa bugos ug natuman ang tanan niyang providensya. Sama kang Jesus kita kinahanglan nga mabalaan ug matinud-anon alang sa gingharian sa Dios aron sa pagtuman sa tanang kabubuton diri kanato. Ang katapusan nga ikapito nga pulong mao ang amahan. Sa imong kamot itugyan ko ang akong espiritu. Kini na ba matuod nga kini mao ang Dios nga makakagahom sa kinabuhi, kamatayon, swerte ug kalautan sa katawhan ug sa kasaysayan sa tao. Kini nagsulti kanato nga ang Dios mao ang usa ka nagplano sa kapangandaman sa kaluwasan sa tao ug nagtuman kini. Kita mahimo usab nga makahatag og himaya ngadto sa Dios ug ang providensya sa Dios matuman pinaagi kanato sa diha nga kita mosalig sa Dios sa tanan natong mga butang. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8 nagingon, sukad karon adunay gitanagana alang kanako nga purong-purong sa pagamatarong nga niadto unyang adlaw ay ganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom og dili lamang kanako ra kun dili usab sa tanang mga naghigugma sa iyang pagpadayag. Maghinaot ko nga kamo makasabot sa kasing-kasing ni Jesus nga nagasinggit sa makusog nga tingog bisan pa sa tiliwala sa hilabihan nga kasakit ug sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa hingpit. Aron nga kamo makahimo sa pagsugid nga kamo nangandoy alang sa pagbalik sa Ginoo. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa pagdawat sa mahimayaong purong-purong sa pagkamatarong uban sa tanang mga tawo nga nahigugma sa pagpadayag sa Ginoo. Amen.